Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalon. Welcome to my channel. Welcome to Matalon. Together we work as one alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Magtinabangay dito guys para makabot na to kung unsa ang atong ipanganggoy sa atong lungsod. Okay, teamwork kanunay ngayon, bukas ug magkailanlan aron daghan tang mabuhat sa atong lungsod. Guys, magmamaton. April of 29, 2021. Yung bison guys. Hindi na itong mga